The Broken Vow. Maayong adlaw sa tanan. Hinaot nga naamo tanan sa maayong kahimtang. Gusto lang nako i-share akong kaagi og nang hinaot nga naamoy matun-an. Ako rang move on og ipang shortcut. Ako di ay si Frank, a 32-year-old man living in Cagayan de Oro City. I am a single dad sa duha na ko kaanak na kambal, si Elle and Ellie. Si Elle ang babae, tas si Ellie ang lalaki. Kada adlaw akong ginapaningkamutan nga magmalig-on para sa akong mga anak. Uplifting myself was a little bit tough, but I have no choice kay na ako'y mga anak na atimanon. Financially, dili man mi maglisod og salamat sa Ginoo kay naa man pud mi kaya. Pero what's more challenging as a father to my children kay ang pag-atiman, pagpangga, o paghigugma nga ilang ginapangita sa ilang mama. Growing up, gawonder sila nga nung always wala sila'y mama. Dili daw pareha sa uban nga mga bata nga kaedad nila nga naa daw mama nga gauban perminti sa ila. Every time nga mangutana sila, tubago na lang nako og naa sa Amerika nak, nagtrabaho didto. Sumpayan dayon nako og maunang eskwela mo og tarong nak ha para makaapas mo ni mama sa Amerika. Sakit kaayo sa ako isip usa ka amahan. Grabe ka sakit. Dili masabtan ang kasakit. Maunang naay mga adlaw nga maghilak ko nga ako ra usa. By this, may nalang mugaan akong gibati. Usahay masakpan ko sa akong anak nga gihilak, maong diretsyo dayon ko pahit sa akong nagtulo nga mga luha. Wala man ko nagselos nga nangita sila sa ilang mama. Sa tinuoray, mas naluoy ko sa akong mga anak nga ingana di ay ilang mabatian every time makakita sila og ubang bata nga naay mama. Mas naluoy ko kay dili na ko mahatag ilang ginapangita bisan pag grabe na akong paningkamot nga masatisfy na ko ilang gusto pero wala man ko kabalo unsaon pag-explain sa ilaha na ilang mama wala naman nahigugma nako. Wala ko kabalo unsaon pagpasabot or even masabtan baka nila nga tuan na sa pikas balay ilang mama. Tuan na silaing bana nga mas nahigugma ni siya. Dili ko gusto na mahimong dautan sa ilang pananaw ilang mama. Dili ko gusto nga ilang kalabutan ug dumtan nila ilang mama. In fact, my wife kay usa ka maayo nga inahan ug asawa. We've been together for pila pod ka years. Pero sulod sa kato nga mga katuigan, daghan mi og mga pagsulay nga naagian. Klase-klase nga mga kakulian nga nagpalig-on sa among relasyon. Una mi nagkaila sa ilang mama which is si Kath sa isa ka company dinha sa may Cebu. Taga Cebu di ay si Kath. And nag-apply lang ko sa company sa Cebu kay gusto ko og new environment. Month of March, if I remembered it correctly, bag-o ko nga employee. So, gi-welcome ko sa company manager and si Kath iyang gisugo nga i-introduce ko sa uban employees ug i-tour sa workplace. Upon seeing her, nakaingon ko sa akong hunahuna nga, gwapa lagi ni siya bay. Ni-smile ko una nga gatan-aw sa iya ug siya ni-smile back pod sa akoa. Murag tinuod yun di ay ning ilang giingon nga love at first sight. Sounds cringy and cliche pero murag mao gyud akong nabatian ato nga time. Gwapa siya sa walay duda. Pution, tas medyo approachable iyang panagway. Then straight iyang hair. Bisan kinsa siguro lalaki makaingon gyud og gwapa siya. Since bag-o pa ko og dili pod ko ingon natabian, si Kath gyud akong permiduulan kay siya man pod
akong una nga nailhan, in which maupod akong gusto kay gusto pa nako mailhan siya pag-ayo. Magpatabang ko usahay regarding work and sometimes librihan nako siya. Ganahan kaayo ko every time gaing anime kay feeling nako muramig uyab pero wala nako siya gina-take advantage. Malipay lang gid ko ba kay lagi gugmaan ko niya and pinaagi niini mailhan nako siya og mailhan pud ko niya. Pag naami free time o kanang dili kaayo mi busy, mag-share mi about sa among mga ganahan ug dili ganahan, among mga kaagi sa kinabuhi ug bisan sa mga random lang nga mahisgutan. Ug wala nako mamatikdan nga nahulog na gyud ko niya. Dili man pud siya awkwardan nga mag-uban mi kay lagi iyang panan-aw sa ako is friend raman sad. Besides, she's friendly man pud. Eventually nagkasuod pud mi. Other people gani kay maalaan mi nga mag-uyab. Isa sa mga na-share ni Kath after pila ka months is her best friend nga lalaki, si James, which turned out to be her boyfriend. Yes, she had a best friend or boyfriend and nagkaila sila nga bata pa kaayo. Kath was deeply in love kang James. They were classmates since elementary up to college. They had an amazing childhood back then. Second year college sila tung nanguyab si James sa iya and pila ka months gisugot ra pod ni Kath kay lagi nahigugma man siya pag-ayo kang James. Knowing nga naa di ay siya'y uyab, I felt hopeless katunga time. Imbis nga nahulog na ko niya, dili ko makakonfess kay lagi naaman siya'y uyab o dili ko gusto makagubag relasyon. Nasikitan ko kaayo kay abi gyud nako nga ay chance. Abi gyud nako single pa siya o karon nga nakabalo nako, ako gyud gipugnan akong kaugalingon nga mosamot og kahulog sa iya. Wala ko nagpalayo niya para dili halata pero syempre naa na gyud nang ginagmay lang na changes towards sa akong treatment sa iya. Pero unsaon taman dili man gyud napugnan akong pagbati niya bisan pa man wala gyud nako gisaba sa iya nga nakagusto ko niya. Usa ka adlaw while naami sa work, naay lalaki nga niabot sa office o nagdalag bulak. Medyo taason tas pution ug naay hitsura. Iyang pinorma kay mailhan gyud nga datuon. Gawonder ko kung kinsa man ni nga lalaki unya ga sunglasses pa gyud. Mura ra ba og naa si haring adlaw sa iyang atubangan. Nikalit dayon og panyagit ang mga ka-office mate namo. Mura sila gipangkilig ba pagkakita sa lalaki. Niduol dayon among company manager sa iya and nakig-shake hands nga nakasmile. Murag kaila siguro among manager sa lalaki sa iyang pagtrato pa lang. Gawonder na gyud ko kung kinsa maning lakiha. Mao dayoy pag-abot ni Kath gikan CR then nakita nako iyang reaction nga mura siya nakuratan. Niduol dayon siya sa lalaki then iyang gigakos. Murag gimingaw gyud si Kath sa lalaki kay naghilak man siya paggakos niya. Of course, na-shock ko. Nangutana dayon ko sa akong ka-workmate nga si May. May, kinsa man na nga lalaki? Ay kana siya? Si James man na ang uyab ni Kath. Ah, di ay. Sige, salamat. Observing them from afar, I admit na sakitan ko. I know nga wala ko'y right nga magselos pero dili man pud siguro nako sada kay gugmaan man kong Kath. Hahay pag-ibig. Pagkaugma, pag-abot nako sa office, wala si Kath. Natingala ko kay dili baya ni siya ga-absent sa work. Anak ko, basin late lang or naay dipasugo ba kaha. Pero wala man pud iyang bag. Ako gihapong gihulat. Niabot naman og alas 10 sa buntag, wala pa man gihapon. Then I found out nga nag-leave siya for 2 weeks to spend time with James, kay mobalik ra sad daw siya sa States. After 2 weeks, nibalik na sa States si James og nibalik na pud og work si Kath.
Fast forward. After for pila ka years, mas nagkasuod pa gyud mi ni Kath. Maglaag-laag mi tas mga on together. Magtan-aw og sini o magmolling. Pero naa gyapon sila communications ni James. Kabalo ko nga naa siya gihulatan nga tuwa sa States, and I know one day sila gyud ang kaslon sa simbahan. Natanom na gyud na sa akong alimpatakan nga friends ra gyud siguro ang pananaw ni Kath sa akoa, though wala pa pud gyud noon ko nag-confess sa iya. For me, it's not fair for James, kay every time naa si Kath sa mga pagsulay or under pressure, ako gyud ang naa sa iyang kiliran o dili iyang uyab na si James. Sa mga panahon nga mag-away sila, ako ang naa sa tapad ni Kath. Naga-comfort sa iya o dili iyang uyab. Pildi sa physical presence ang long distance o even phone calls. Pero believe me or not, wala na ko to siya gi-take advantage. I know it may seem nga dili katuuhan, pero gibuhat ko to tanan for Kath. I was just being a friend ra gyud sa mga kani nga panahon, kay kabalo baya ko nga naay uyab si Kath. I know man pod nga dapat dili ko gaduol-duol or makig-uban kang Kath kay mura kog kabi. Pero si Kath man pod mismo ang ganahan nga mag-uban-uban ko, kay lagi friend ra iyang pananaw sa akoa. Ug isa pa, wala siya kabalo nga nakagusto ko niya. Until one day, na ako sa mall kay na ako gipalit og sa dihang nakita nako si James. Natingala ko kay it's been years since wala sila nagkita ni Kath, pero wala man lagi nakabalo si Kath. So nagwonder gyud ko ngano, and what's more intriguing, kay naa siya'y kahalok nga laing babae. Nasakitan ko para kang Kath. Moduol unta ko ba, tas sumbagon siya sa nawong, pero may gani nakapugong ko sa akong gibati. Gipictura na lang nako para na ako'y evidence nga ipakita kang Kath. Tuod man, akong gipakita ang picture kang Kath, pero wala siya nituo sa akoa o iya ra kong giaway. Gabuhat-buhat ra daw ko og istorya para madaot si James. Pero akong gi-explain sa iya nga wala ko nagbuhat-buhat og istorya. Nilakaw ra dayon siya og wala ko kabalo asa ni paingon. Pagkaugma, wala ni trabaho si Kath, and wala pod siya nag-apply for leave. After 1 week, wala gihapon siya ni sulod, so nakulbaan nako na unsa siya. Unya, dili man pod niya ginatubag akong mga tawag. So niadto ko sa ilang balay para kamustahon siya og salamat, kay giablihan ko sa iyang mama. Nisulod dayon ko sa iyang kwarto ug didto nakita nako siya nga naghilak. For 1 week in ana iyang kahimtang, so nakabalo ko nga naay di mao. So mao to iya dayong gisaysay tanan ug didto nako nahibaluan nga naay laing uyab iyang boyfriend or best friend. Iyang giadtuan sa balay nila the night after nako gipakita niya ang picture aron makumpirma kung anaa ba gyud sa Pilipinas si James. Didto nakita niya si James o gi-confront o nang hinaot nga isulti ang tinuod. In denial pa at first si James, pero wala na siya nakabuhi sa hawla. Tungod sa kasuko, iyang gilaparo si James o lidagan dayon siya pagawas. Nasuko ko pag-ayo kang James kay dili na ko ma-imagine giunsa niya pagpamakak kang Kath. Nagturingan baya sila isip suod nga mga higala og labaw sa tanan, uyab silang duha. Iyarang gisayangan ang mga panahon ug tuig nila nga panag-uban. Iyarang gilabay sa basurahan ang tanan. Di gyud ko katuo nga luyo sa panaghigalaay nilang duha sa dugay kaayo nga panahon, nakuha pa ni James nga mamakak. Naluoy kaayo ko kang Kath. Even ang family ni James, gikonsinti pa ang binuhatan sa ilang anak. Dili gyud katuohan. After ato nga night, akong gitabangan nga makahawaas gikan sa pagkahugno si Kath. Gitabangan nako siya nga maka-move on sa kapait nga iyang nasinati. I spent most of my time with her. Magkaon-kaon mi ug maglaag bisan asa. Katura pod mga usual namo na bonding moments.
And for how many months, finally naka-recover na si Kath, pero dili pa ingon nga fully healed na siya. Lipay kaayo ko nga nakita nako nga naulian na ang nasamad nga kasing-kasing sa akong pinalangga. Nagplano dayon ko nga mag-confess na sa iya since nahanay og na okay na ang tanan. Grabing kakulba akong nabati og fortunately naapod daw pagbati si Kath sa akoa. Gipananghiran dayon nako siya nga pwede ba nako siya panguyaban og nisugot naman pud siya. I had the permission na pud from her parents. After 3 months, iya kong gisugot and finally we're officially boyfriend and girlfriend. Perti na kong lipaya kay nauyab ra gyud nako ang babae nga akong gipangandol. Fast forward, I transferred sa Manila kay naay better offer sa ako samtang si Kath stayed in Cebu. Dream na ko to work sa kani nga company so I grabbed the opportunity. Akong giask si Kath na dito na lang pud siya mag-work pero magpabilin lang daw siya sa Cebu. For almost 7 months, I think, through calls rami keep in touch with each other. Lisod gyud siya pero ako lang gihapong giantos. Naapoy mga babae nga ga-chase sa akoa on that certain time but wala nako sila bali-baliha. Daghan og mga temptations yet I still remained faithful kang Kath. I don't want to waste my efforts sa mga panahon nga nanguyab pa ko niya and most definitely dili na ko gusto nga pasakitan siya. So after 7 months, I decided to go back sa Cebu kay mura ko gimingaw and gimingaw pod ko kang Kath. So I called up Kath to tell her nga muuli na ko pero ang wala niya mahibalo kay mag-propose na ko niya. I felt nga siguro it's time nga mag-move na mi sa next level sa among relationship. We've grown and matured as a couple and we have good relationship between our families. Our careers are also thriving, so why not finally tie the knots? I've also prayed and consulted both my parents and hers and they agreed naman pod. And if you ask me if I'm ready, I'm so much ready na pod. So I planned everything together sa tabang nila mama o parents ni Kath. Niuli ko buntag on the last week of January and pagkagabi ko plan mag-propose. Nasettle na pod ang place kung aha ko mag-propose. So I invited her and gialibay nga mag-dinner date me but little did she know everything will change that night. Nagkamustahan mi, then nagulat ko sa tama nga timing to propose, then niduhod dayon ko and said to her these words. Kath, we've been together for years and I've been imagining you wearing your wedding dress while me waiting for you at the altar. You are the woman whom I love the most that I want to spend the rest of my life with. I know you're surprised, but let me ask you this. Will you marry me? As I utter these words, dili gyud na ko mapungan nga maghilak. Tears of joy kumbaga. Yes, Frank, yes. Hearing those yeses nga gikan kang Kath, I was in cloud 9. Ako gyud siguro ang pinakamalipayon nga tao sa kani nga moment. I can't explain how I felt. Indescribable. Ako dayon gisuot ang sing-sing sa iya and then hugged her as a sign of my happiness. For pila ka years namo nga manag-uyab, finally engaged na mi and just exactly after 9 months of preparations, our wedding day has come. It was a pastel green themed wedding and naatanan family and relatives namo. The moment has come. I, Frank, take you, Kath, to be my wife, to have and to hold from this day forward, for better, for worse, for richer or poorer, in sickness and in health, to love and to cherish till death do us part. I, Kath, take you, Frank, to be my husband, to have and to hold from this day forward, for better or worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, to love and to cherish till death do us part.
Finally, mag-asawa na gyud mi. Dili masukod akong kalipay. Gipangandoy lang nako siya sa una pero karon akoa na siya. Fast forward. After pila ka months, she got pregnant sa among first babies. Grabe gyud nga blessing kay kambal among anak. We were expecting one boy and one girl. Fraternal twins sila and we named them Elle and Ellie. I couldn't ask for more cause I have with me all I want. A complete family, healthy babies, and financial stability. Kath is really a blessing to me. She was just a dream I once knew and I never thought I would be right for her. Pero ang tanan nagbago. Nikalit na lang siya gold sa akoa. Dili na siya ganahan sa akoa. And na ako'y mga namatikdan nga mga changes gyud sa iyaha. Every time I ask her for a date, permi niya ginaalibay or excuse na busy siya. At first, wala lang nako bali-baliha kay basin tinuod nga busy siya pero nagkadugay lahi naman gyud iyang pamatasan sa akoa. Nagwonder na gyud ko. Until one day, nananghid siya nga gabi na siya muli gikan work. Same workplace ra gihapon iyang gitrabahoan pero ako nibalhin ko og laing kumpanya pero sa Cebu ra gihapon. So ni okay ra ko. Pagkagabi nag-decide ko nga i-surprise si Kath nga sunduon siya og mga oni sa gawas. Sama sa iyang giingon nga magdugay siya, so mga alas 9 na sa gabi nag-atang na ko sa gawas sa office. After 30 minutes, migawas na si Kath pero nisakay siya sa laing sakyanan. Naaman unta siya own car niya. Nakulbaan nako. So ako dahil gisundan ang sakyanan ug nakuratan ko kay sa hotel sila ni adto ug nisulod og ang mas nakasakit pa si James di ay ang lalaki nga iyang kauban. Ug ang tanan samara sa isa ka bula nga kalitra mawala. Abi nako forever na. I thought everything is gonna last forever pero dili di ay. Wala na ko siya gi-confront kay basin makamatara siya sa iyang binuhatan pero wala man gihapon. Nimata na lang ko nga nawala na siya. Nimata na lang ko nga wala na siya nahigugma sa akoa. Nimata na lang ko usa ka adlaw nga tuwa na iyang kasing-kasing sa lain. Sakit man pamation but maybe other people are destined to get hurt because they still have lessons to learn. What happened to her vow? Is it lost or already broken? Nganong nibalik pa man siya sa lalaking nagpasakit niya? How about me nga gitabangan siyang mabuo iyang kaugalingon? Selfish na kung selfish pero sakit lang gyud kaayo. Pero kailangan ako dawaton nga tuan na sa lain akong asawa. Tuan na siya og nibalik sa iyang ex, si James. Ug kailangan ako dawaton ang kamatuoran nga naa na sila'y anak. Kung ikaw akong pangutanon, angay pa bang mobalik ka sa imong ex bisag kasal na ka? Dili na lang ko taman and salamat kaayo sa inyong paghahinog oras sa pagbasa.